Bantay lang kang bata karon. Mubalos dugunin mo ron. Tu arang bata oh. Dugaya pa mahinog aning kapayasa oy. Nagunsa ka na sa dra. Nagtaon-tanaw pas kapayas. Kauno na kay kog kapayas ba? Pandamay ni bata tinanong mo din ako na. Nana pa niyang bad person oh. Bad person lugito nun ako na imong ilong. Laway makay ka, wapita kag yunsa ha. Nga nagunsa-unsa man ka rin anong gitan-aw mo nimo akong kapayas. Kumuha din yung tanong. Lisod pod gadi ko mingon si mo nga dinhi akong kapayas. Hala, gwapo lang yung dalaan. Hindi mo pahiram. Kini. Pero magod ko, dalo makay ka. Gusto ka ane? Taisa. Sanubod na. Hiram ko be. Pahimon ti ka ane. Pero Pero, na ako isa ka kondisyon. sanubod ka ni ba? Kini. Pag makuha ko ni bataan ni Ron, ibaligyan ako ni Ron. Pero man ako ba? Kaya gusto ko madulaan nga na. Wala ba ko nga nakadulaan? Pero man ako ana ba? Oh, ngayon teka. Pero dira na ka magdula ha. Okay. Sige, sige, sige. Thank you. Kini. Tawagon nila ako sa busing. Saan may pagdula no? Di ba madagan oy? Yung mukha niyo eh. Madagan. Di ba madagan oy? Hello, boss. Nanadiri ang bata, boss. Kato si Ching. Oh. Wow, na mo ni boss. Dako kay nagbayad, boss. Kay dako man nga bata. Kadali lang, boss ha. Kay nihilak. Unsa man ka? Sige mga hilak-hilak. Sama niya ang dalaan niya maganda. Ito, unsa man ka? Tama na, kuya. Hilom dra ba? Ay na sige hilak. Alam mo nang ligid ani, mamaligid. Iskot sa tubig man niya dapat di ay. Muli na lang ko ay, hindi mo ko maligod. Muli na lang Ay, sa tubig bang gunagod? Tubig din hindi ay. Sa tubig gani inaano mo bitaw nawa na sa iligid. Ako pa nimo dito ka magdula sa naay tubig nakaw na. Nasa mandapit. Ah, dito tubig dito ka na. Sila ni matabog ka bulukan lang gud ka bulo bitaw sa. Balik ni bataan ni. Wala gini batab sa saon. Oh, hilo boss. Pila may kuha ni mga to boss naman boss. Kuha ni mo ron boss. O sige, deal. Saman boss, kuha na to bata karon mata. Ingon mo anda, dili man laki. Oh no. Ano nagapog ka? Dili mo anda ako duluhan. Ay galas ka ni mo bataan. Ingon magugumadra na may ibutang na siya. Ingon nga ka tubig mo anda lang, dili man laki. Tubig lagi pero di na mo akong pasabot. Layan ka. Sila ni kating. Pagkabulo ka di bataan. Ting. Sana. Sabay na lang ta palit tagdulaan. Hindi ko ganati mong dula kay wala ligid. Ay gusto kag ligid kanina traktara. Oo, gusto kong dulaan nga nailigid. Tara na. Napamangay gusto. Ano sa naman na? Gusto ko money. Ha? Maning, pila mo gusto? 10,000. 10,000? Ang damay ni bataan ni. Bata pag ani kabulo nagnilibo. Ug wala kay kwarta, mulit na lang ko oy. Bataan ni. Pairan lang siguro na kun kay total dako man tong bayad ni boss ako ah. Mulit na lang ko oy. Sing. Lama way kwarta diri ah, pero Gcash lang. Namo kay Gcash. Gusto ka i-scan na lang sa akong QR code. Ang bataan ni. Sige na. I-scan ah. Okay na. Thank you. Na-receive na nako. Oh, nya, mo ba na ka sa ko ah? Okay. Mag-stay na ko. Ala sige, tara dito. Okay. Tara na tawag sa Oh, cellphone. ganito. Kinanawag. Pagdali Ito lang lang po. Hello boss. Oh, nanay yung bata boss. Di namin mo tayo, kinakuha na may bata. Unsa? Ang boss ba? Nakakuha na may bata. Hello. Talungan kita. Ala, asang bata? Wait.